Ano guys, sumana na to panit ang kamuting kahoy. Dili mo to sunday ka dito boss. Karon atong hugasan ng atong kamuting kahoy.
Ito na guys, oh, lubi. Kamay. Ano siya akong gamiton sa pagsago sa pagluto. Kamuting kahoy. Ang sunod akong buhaton, akong tunuon ang lubi. Tunuon guys, ang lubi guys. Una niyang tuno guys. May kaduhang tono guys, may ato yung tuna o sabaw. Sa kaldero guys, oh. Sa kalderong kamuting kahoy. Karon ang sunod na kumaton guys, ato na siyang
Takang. Ito na guys, naloto na ang kamuting kahoy. Please like, share, and subscribe my YouTube channel, Cherry Kitchen, and hit the notification bell. Thank you. Ito na guys, oh. Lami kayo guys.